Exodo 5. Unya si Moises ug si Aaron miadto sa hari sa Ehipto ug miingon, kini ang gisulti ni Yahweh, ang Dios sa Israel. Tuguti ang akong katawhan sa pag-adto sa kamingawan aron paghimog ka sa ulugan, pahinungod kanako. Ang hari mitubag, kinsa man kana si Yahweh? Nganong paminawon ko man siya o palakton ko ang mga Israelita? Wala ako makaila kaniya o dili ko gayud palakton ang mga Israelita. Mitubag si Moises o si Aaron, ang Dios sa mga Hebreo nagpakita kanamo. Paadtuain taon kami sa kamingawan, nga laktunog tulo ka adlaw aron maghalad kami ngadto sa Ginoo nga among Dios. Kung dili namo kini buhaton, patyon kami niya pinaagi sa sakit o sa gubat. Ang hari mitubag, nganong gipahunong man ninyo ang mga tao sa ilang trabaho? Balik kamo sa inyong mga trabaho. Ang inyong katawhan mas daghan pa kay sa mga Ehiptohanon o buot ninyo silang paundangon sa ilang mga trabaho? Niadtong gihapong adlaw, gisugo sa hari ang mga Ehiptohanon nga nagdumala sa mga ulipon ug mga kapatas nga mga Israelita. Ayaw na ninyo hatagig dagami ang mga tawo nga magamit nila sa paghimog tisa. Sila mismo ang pakuhaan ni ana, apan mao gihapong gidaghanon sa tisa ang ipahimo kanila ug ayaw kini kunhuri. Mga tapulan sila busa naghangyo nga tugutan ko sila pag-adto sa kamingawan aron maghalad ngadto sa ilang Dios. Dugangi pa hinuon ang ilang trabaho aron magkapuliki sila sa ilang mga bulaton ug dili na mamati sa mga bakak nga mga sulti. Busa ang nagdumala sa mga ulipon ug mga kapatas migula ug miingon sa mga Israelita. Nagsugo ang hari nga dili na kamo hatagag dagami. Kamo na ang magkuha niini bisan asa apan mao gihapong gidaghanon sa tisa ang inyong himuon. Busa naloko pagsuroy sa mga Israelita ang tibuok Ehipto aron pagkuhag dagami. Giapura sila sa mga nagdumala kanila sa paghimo ug mao gihapong gidaghanon sa tisa matag adlaw ingon sa ilang gihimo kaniadto. Gipanglatos sa mga nagdumala sa mga ulipon ang mga kapatas nga Israelita ug gipangutana, nganong wala man kamo makahimo karong adlaw sa samang gidaghanon sa tisa nga inyong gibuhat kaniadto? Unya miadto sa hari ang mga kapatas nga Israelita aron pagpadayag sa ilang ulo. Kamahalan, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Wala na'y dagami nga gihatag kanamo apan gipabuhat gihapon kamig tisa o gilatigo pagayod kami ang imong mga tawo ang sad-an. Mitubag ang hari, labihan kamo katapulan busa mihangyo kamo nga palakton aron maghalal ngadto sa Ginoo. Balik kamo sa inyong mga trabaho. Walay dagami nga ihatag kaninyo apan kinahanglan nga maghimo kamo sa samang gidaghanon nga tisa. Nakita sa mga kapatas nga Israelita nga nahimutang sila sa lisod nga kahimtang sa dihang gipahimo sila sa mga samang gidaghanon nga mga tisa matag adlaw. Sa pagbiya nila sa hari, gikasugat nila si Moises o si Aaron nga naghulat kanila. Miingon ang mga kapatas nga Israelita, makita unta ni Yahweh ang inyong gibuhat ug silutan kamo niya kay tungod kaninyo ang hari ug ang iyang mga opisyal na pungot pag-ayo kanamo. Daw gihatagan ninyo silang espada aron ila kaming patyon. Unya, midangop na usab si Moises sa Ginoo mingon, Ginoo, nganong gipaantos mo man kining katawhan? Nganong gipadala mo man ako?
Sukad gayud sa akong pagsulti sa imong ngalan ngadto sa hari, misamot hinuon ang iyang pagdaog-daog sa imong katawhan ug wala kay gikatabang kanila.